May nabasa ko sa article, ang busy ko no, kung naman ay atong rason nga busy, ang kahulugan ko no sa busy is being under Satan's yoke. Make no excuse. Kasagaran nato kung doon na tayo buhaton, daghan kay taog mga excuses, mga pasumangil, no? At ay mga rason, daghan kayo. Atong may usa ka empleyado, ikaw ha, late na puga. Late na puga, dili man good. Sir, ang akong alarm clock ba, wagid wala nag-ring mo tong wala ko kamatag sa iyo. So mo magyapon na imong katarungan atong kwan. Atong imong miaging mga adlaw. Siya di mangod sir kay abi nimo sir. Promise tayo siya nga adi na lagi na mo usab sir. Okay, we'll be talking about the character tonight is about Moses, no? In Exodus 7:9, ato di siya mabasa diri nga si Moses bantay siya, nagatiman siya sa mga mananap ni Pero o dito sa kamingawan sa Midian. Kung tanaw na ito, nganong niabot si Moses dito, tungod kay si Moses, milayas siya dito sa Egypt. So doon na siya yung mga issue sa Egypt, mga gabay, din iyang ginalikawan. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of the bush. And he looked, and behold, the bush was burned with fire, and the bush was not consumed. So, mo ito'y attraction ni Moses nga, ano mo na, nagkalayo ang katong sampinit dito, pero wala man siya naugdaw. And Moses said, I will now turn aside and see the great sight. Nga nung wala na sunog ang sampinit. And when the Lord saw that he turned aside to see, God called out him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses. Yun siya, unsa man Ginoo? Muna giingon ni Moses. To, ang Ginoo actually, ang kanunay ga-initiate kung siya mo intervene o gutawag sa tao. Pero aniya, kita tao, we are good, mayo kita sa mga alibis o mga ngitatag rason nga di lang ginato himuon ang mga butang ipahimo sa ato. Kasagaran ni sa ato, di ba? Alright. Ngayon ta, I don't know how, rason, di ko magugong kabaloan na. Di ko kasabutan na. Wa po ko'y gamit. Ako na may mo, posible ang uban na ako'y appointment sa doktor. Matumanggo ko sa akong sugaton ako akong parinti dito sa airport. Kaya ako wala mong gusto sa ikailan di ako rin mato. Suli mo yung dili na akong talento, di na ako gasa, di na ako na siya makaya. Especially ni ining in the context sa mga igsoon sa mga kabay sa bulaton ba sa Ginoo, kanabang naatay ipabuhat sa ato, tagaan na batag responsibilidad sa simbahan, usahay kasagaran ta mo balibad. No? Dili na to, di na to yung naganta, busy ko. May nabasa ko sa article, ang busy ko no, kung naman ay atong rason nga busy, ang kahulugan ko no sa busy is being under Satan's yoke. Mo na ang, so, kung magunaw na ta busy ta. So, in the Christian world, we can find sort of excuses not to obey God's voice. Mo na ang kasagaran nato nga minta, dili na akong trabaho, iyan na sa pagwawali, iyan na sa mga pastor, iyan na sa mga naa sa simbahan. No? Ihatag lang na sa uban. Siguro ba na I'm too old.
But remember Moses, when he responded to God's call, he was 80 years old. Abraham was also old. I'm too young. And remember, Joas was very young. Jesus started his ministry when he was young. So, daghan gid kayo'y mga alibay, basta di taganan. Munang yun nila maraming dahilan pag ayaw natin. Pero may gusto, marami ang mga paraan. May mga paraan talaga, hahanapan talaga ng paraan. So, alibis is common even sa bulaton diya sa mga sa pulayanan o unsa ba labi na diya sa bulaton sa Ginoo mga kaigsunan. Matod pa ni Gabriel Miller, he accuses himself. Murag so ni imong giakusar imong kaugalingon sa Ginoo sa tanaw ta. Ang excuse sama na uy nga kadali na ba gina na wadi ta ko kahatag og panahon. The task is urgent. Kadali ba kayo? Mangandam pa ko, na pa ko'y preparahon. Muna'y say, kung ingani nga rason, posible po na siya tinuod. Nakahinomdom ko, dunay panahon na gitagaan ko og appointment, then kanang dali, kuan ba? Mao dayon pagkaugma, ingana na dayon, so mataranta ka kay say dinali-dali. So mo tong hinungdan nga katon ko leksyon adto nga gikinahanglan nako nagtungko sa akong kaugalingon nga maganda bragi ko permi. Kinahanglan do na ko'y preparasyon kung ingani nga mga event unsa ni so na nang imo na bang pangandaman daan. So what is important to sa pagsulbad ni ining mga excuses, doon na dahi gitawag na to og ato pangandaman, preparasyon mga igsunan. Ato gyud nga pangandaman para dili na ta makahimog alibay. So mayon ta kinsa man ko dili ko ang ngayan. Moses mauna ang iyang alibay. Inumduman nato si Moses, membro siya sa royal house of Egypt, kay adopted man siya sa anak ni Pharaoh. Itong anak niya nga babae, gi-adapt si Moses. And the story, gilabay ito si Moses, paano nakita sa anak ni Pharaoh, iyang gibuhi. No? Ato na siyang nabalan. So dito siya gi-raise up sa gipadako sa Egypt. So nakita nimo nga si Moses Moses was a builder. Uy, kontraktor. Ano mo yan? Hey, dili siguro ni siya sa flood control. Na ba? Flood control dito sa Egypt. Usa-usab siya ka military strategist. Tanawa ang but now, he was a shepherd. So, background na kay Bilaya siya dito, nakapatay siya si Moses. Moses was a wanted. Wanted ni si Moses. Maunang nilaya siya, nahimo na lang siya dito magbalantay sa karnero dito sa iyang ugangan sa Midian, mga kapaglaom. So dunay dako kay nga rason nganong si Moses midagan dito, bugat-bugat ka rason nga milaya sa isa dito sa Egypt kay naa sa issue doon na siya gitawag legal issue dito sa Egypt. Kung sa ato pa, si Moses pugante. Pugante siya, layas siya. Ang iyang kaso, murder. Isa to siya ako nakita, ang ako lang presumption, ang akong analysis, si Moses, mihawa siya dito, tungod kay siya, nakapatay, og mauni excuses niya nga, di siya gusto mo balik dito, di gitsugo siya sa Ginoo nga, ipabalik siya sa Moses, iya na lang ning gitawag, mga alibay, kini mga excuses niya, di siya madto dito kay hadlok siya kay duna day siya si Moses may issue dito. Papalabiyon na lang niya nga dito na lang siya magbantay siya mga kahayupan sa iyang ugangan dito nga si Jethro dito sa Midian kay may issue siya. Diri ni siya mo dili ko ang ngayan. Pero tanawa ang response sa Ginoo. Leksyon niya nato. Yes, dili ta ngayon. Dili nato makaya.
Pero ang Ginoo, ang iyang response sa Ginoo, ubanan ta ka. And this will be the sign to you, mao ni ilanan nga ako nagpadala kanimo aron imong ipagawas. Mao ni siya task, mao ni siya assignment ni Moses. Iyang ipagawas ang mga katawhan sa Diyos dito sa Israel. Kaya dito sa Israel, ulipon sila, wala sila'y kagawasan sa pagsimba sa buhi nga Diyos. Pusaran sila, dining bukira, magsimba sila o mag-alagad sila kanako. The promise is, I'll be with you. Kana bitang, ay kabala ka, kay ubananta ka. Kana bitang mga kabataan nato nga naay mga program mo niya. Ginahanglan ginila nga sa imong presence nga naa ka diya, nagpakita ka diya, samtang sila naghimo sa ilang part, ya pa sa eskwelahan o sa program sa eskwelahan, program ba sa church, doon na siya feeling of confidence, kumpiyansa, kay naa ang ilang ginikanan o naa ilang higala tuwa dito nag-support sa ila. Tumaw na siya ang assurance. Gihatag na ito kasiguruhan, aron kita madasig sa paghimo sa imo. Pasabaya, imo bagi ko, di kay ko mo pasag diya. So, importante na sa atong mga kabataan, din kung doon na sila yung mga kabahin sa program sa eskwelahan o sa eskwelahan or sa simbahan. So, importante nga ato sila pasaligan. Sa ato pa support. So, ang Ginoo, ang iyang saad ka Moses nga medyo kabado man is Moses. Ingon siya, I'll be with you. Kanindot sa response sa Ginoo ngadto kang Moses. Alright. God's response, I'll be with you. Sa negatibo nga ni Moses nga una-una, pasaligan sa Ginoo nga ubanan talaga ka, di ta ka pasagdan. So, God's promise of His presence is sufficient. So, ang presensya sa Ginoo, sufficienty. Ikson bisan asa ta diri sa kalibutan. Ato kanunay hunaw-naon nga ang presensya sa Ginoo na ako'y igala nga nagbisita siya, balik-balik na siya sa Amerika, dirin siya. Ipautana siya sa kauban sa among pagdunami mga istorya-istorya ito, mga discussion about sa panginabuhi sa Amerika, kalainan o diri. Siya sa Amerika, naagya po'y disadvantage, na po'y advantage. Diri po sa Pilipinas, naay disadvantage, na po'y advantage. So what is important, ingon siya, importante, dito ka sa Amerika, naagyapong kay presensya sa Ginoo. Kung diri ka sa Pilipinas, naagyapong ka sa Ginoo. Kita niyo na? So, importante nga, bisan asa ta, kinahanglan, atong bation, ang presensya sa Ginoo is sufficiente. Gano'y makahatag ka na itong kadasig sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo, nga iyang ginapahimo na to. Aniya ang weakness ni Moses. So, may weakness ni Moses. What shall I say? Susato pa, Moses, doon na sa insecurity sa iyang kaugalingon. Isong kung doon na gani kay mga insecurity sa imong kaugalingon, di gig ka magmalipayon sa nga mga butang nga imong ginahimo. Kay bisan sa butang nga dili, gipahimo ni mo nga dili kay kakabalo, pero naa kay confidence, naa kay pagsalig katabangan rakas Ginoo, pangitaan nimo na siya pagi, ug makatunan ra gina nimo. Sa inay-inay, di pa ni mo na mahimo pagayo, pero sa kadugayan, by your experience, you will learn. By your mistake, you will learn from your mistake, hangtod na parang imo na nang mahingpit. So, insecurity. So, kinahanglan nato ni siya i-overcome ang insecurity, pinaagi sa atong pag-claim sa mga saad sa Ginoo. Moses know that he would go to the children of Israel sa iyang mga kaliwatan. Iya mo ni siya tas sa Ginoo nga gihatag ngadto kaniya. Exodus 13:14-15, Moses said unto God, Behold, when I come unto the children of Israel, kumadto ko sa iya, unsa may ako isulti? The God of your father sent me unto you, and they shall say to me, unsa may ngalan? Kinsa may nagpadala? Unsa may ako isulti ngadto kanila? Ingnalan ako, mao ako. Ako mo na imo isulti ngadto sa
katawhan sa Israel. Ako mo'y nagpadala kanimo. His name alone has a powerful influence. Kana bitaw mi ka, nagadto kog Marawi. Nagbisita ko sa Marawi. Kipangutana ko dito kay katusaw nag-vlog-vlog pa ko. Insya, nag-ingon ko dito sa Sir, sa kanang Agakan, kanang museum sa Agakan. Ingon ko, sir, pwede ba ko maka-vlog diri? At siya, dagang isa istorya, murag ako nakita nga dili. So, antod nga pag-istorya na mo, nya, kinsa day inyong ganhian diri, sir, kinsa inyong kontak. Sa pagsulti na ko sa pangalan, mura siya og na kuratan. Ya, ha? Mura siya basag, bisiga iyang mata. Ha? Ano po ang pakay niyo sa tuyo na mo sa iya? So nausab ang aura dito dapita. Ito sir, pwede ka mag-vlog po taga pa sa taas sir. Marami mga ano sir, i-vlog mo sir. Ayan ito. Pag-mention ako sa pangalan. See? The name alone has the great influence. Iyon lang, I am that I am. Inala na, ako nagpadala kanimo. At katong maranaw nga dito, yaring kong giubanan dito sa ground zero, dito na sa emisyo, dito na ko nakatultol na rin, dool na dito sa emisyo nga, dali ra ka dito maabot sa ground zero. Nagtagbo din mi katong amigo na ko dito sa Marawi nga anak sa former governor sa Lanao del Sur. Alright, so the name alone has the influence. Ha? God told Moses what to say. God's name and authority were enough. Ingana ka powerful ang ngalan. Ingana ka powerful ang ngalan o ang iyang otoridad. Ha? Unsa may ngalan ang Ginoo, unsa may otoridad niya. He created heaven and earth. Creator siya. Og siya mo'y nagkimo sa tao, nagluwas sa tao. So, insakto na kina. Gamhanan. Gamhanan. So, dili ta ngayon mahadlok kay gisugo kita. Ang nagsugo na to, gamhanan, may influensya, may otoridad, dili ta angayan mahadlok. Suppose, yun si Moses, ano yung mga weakness si Moses, mga iyang mga alibay ito, pananglitan, dili sila mutuon ako. So, gitawag na siya inferiority. Kita, mga tao, doon na tayo mga inferiority. Kaya ito mga igsuon, na ako'y dugay ko naka-overcome ani akong inferiority. Kay siyempre, nagdako ka, nagdako ka sa usa ka panimalay nga dili niyo makita ang support, encouragement, sa pa, mga kanabitang pag-recognize sa imo, ma-feel nimo nga gi-value ka. Kay akong palibot puro negative. Negative ang tinanawan sa kuha. Tungod pod sa kinilaging bata ta, badlungon kay ta, nakulang ta siguro sa kulang kita sa disiplina. So, mo na'y mga rason nganong ingana ang tao. So, dugay ko na sa ato pag yung nasinati nga kanabang ingnon ka nga binilanggo ka o tinuod man pod. Wala kay kung ang mga tao makipagrelasyon sa ako, wala kay kasiguruan, wala kay klaro. Wala kay kasiguruan, dili ka secured. So, na ako'y pagbati nga ng inferior. Mausad na'y gibati ni Moses nga inferior siya, dili siya ngayon. Wala. Dili niya makaya ang gibuhat sa Ginoo. Exodus 4:1, ingon Moses. And Moses answered and said, ayun niya, but behold, they will not believe me, nor hearken to my voice, for they will say, the Lord had not offered unto thee. Wa man ang Ginoo nagpakita nako, unsa may ako ebidensya, wa man nagpakita sa ako ang Ginoo. Ano unsay tanaw sa. And Moses, afraid of failing, he was an amnesia of God's power, but God equips His servant. Ingani na mga kaigsunan. Si Moses, kung tanahon nimo si Moses, mga kaigsunan, gibati niya ang
nakalimot siya nga unsa ka gamhanan ang Ginoo. Nakalimot siya nga sa diha nga ang Ginoo mo gamit og tao, iyang o gisaran niya nga iyang ubanon og iyang hatagan sa iyang panginahanglan. Moses, kining iyang mga alibay tungod ni sa iyang dako kay nga issue didto sa Egypt. Nga si Moses may issue. Unsa may issue ni Moses? Unsa issue niya? Naas nakapatay siya, mauto nga milayas siya didto sa Egypt. Sa iyang paglayas-layas, dito siya nakapunta sa Midian. Mao nang bahalag ing atura ang iyang trabaho, nga magbalantay na lang siya gikan sa pagka-contractor, gikan sa pagka-engineer, builder, military strategist. Actually, Moses was a military genius. Builder, engineer, di na basta-basta kung engineer ka, builder ka, contractor ka. You have all the knowledge in engineering. Ngano? Because Moses was educated sa pinaka-advance nga eskwelahan sa ilang panahon, sa iya nga panahon, sa Egypt. Dili siya basta-basta nga, pero tungod to sa iyang issue. Tungod to sa iyang issue dito sa Egypt. Mao na si Moses, abili mo, kining kinabuhi ni Moses, nakahatag ni nako og mao ni siya dako kaayo nga hinungdan sa akong pagbabilin diha sa Ginoo. Dunay mga panahon sa akong kinabuhi nga nakadungog na mo niini. I would like to isulti na ko ni siya pagutro. Dako kayo ni siya leksyon, dako ni siya inspirasyon, katabang kining eksperyensya ni Moses, mga kaigsunan, na makita nato nga ang Ginoo wala nagpili og tao kinsa iyang pagatawgon, kinsa ang iyang pagagamiton para maghimo sa iyang buluhaton, mga igsoon. Kaya tao, ang Ginoo wala nagpili na. Pero kita tao, kanunay lang kita nag-alibay, kanunay, dili ta ganahan, kay di na to makaya, kay lagi, kulang tao kumpiyansa sa ato nga kaugalingon. Apan minumdumi nga ang Ginoo, when He calls us, He will equip us. Tagaan ta niya, bisaran ta, ingnan ta niya, ay kabala ka, kay ubanan ta ka. Still, napagyapon nato ang pagbati nga kakahadlok ta. Doon ay mapanahon nga nang-apply ko og trabaho man sa akong pag-eskwela sa theology, na-apply ko sa atong conference diri sa Cagayan de Oro, kay taga diri ko, dumaan ko diri ko nagdako, mauni ang akong balwarti. So, siyempre, nakahuman ako eskwela, asa man na ko mga apply, nahuman naman kong eskwela theology, dito day ko sa uban nga mga protestante mga apply, nga nag-eskwela man kong Mountain View, nag-eskwela man ko pastor sa Seventh-day Adventist, so dirigi ko sa atong denomination, sa Seventh-day Adventist ko apply. Pero netong panahon natin sa diya nga nag-apply ko, niingon ang in-charge dito, siya, oy brother de la Piña, nakadungog mi sa imong eksperyensya nga dati ka nga ex-convict, then mauni imong kinabuhi, ingana. Adi man po, ingon ka nga dili to tinuod, kay tinuod man to, nako, tinuod na, sir, uy, siya, sorry, kay dili ka namo pwede dawaton nining atong denomination kay maulawan ang atong denomination. So tungod sa akong kasinatian, mo hinungdan nga wala ko dawata sa Pilmiro na kong pag-apply diring ni asa sa mao nga conference. Tuya kong itabagan pang-apply o mission nga sa lugar nga mission nga wala kay atraso. Sumiyadto ko sa layong dapit, dito dapit sa Visayas.
Pag-abot na ako dito, akong gi-introduce ang akong kaugalingon nga ako si Brother De La Piña, mao ni naka-graduate sa theology sa Mountain View College o gusto ko mo-apply diri sa inyong mission, Pastor, nga isip usa ka laiko, sulayan ninyo ko mga isa ka tuig ba kung inyo makita kung akong purpose, kung angayan ba ko dawaton o dili. Katong dunay panahon taon na nga, kay katong init lagi, wala ko ga long sleeve, kay dili man ko tings long sleeve, tungod sa kainit, o wa po kay kunanad. Nakita niya akong kamot nga daa siya napansin nga dili maayo. Katong nakailagay sa ako, suod kay ito, kabulong nga dunay ilahanan bitaw nga sagoy ka, adik ka, kay daghang kay mga samad-samad ang akong kamot. Iya akong gingnan, brother, kanang, nganong daghan man kay na o samad na imong kamot. Unsa man ka sa una, kanang membro ka tadtad. Yung ginagay na, baday grupo tadtad sa una. Ako siyang binangan dili, kuane, kanang walay tadtaran sa amo. Bitaw, Pastor, akong gisultian ako siya sa akong background. Mauni, kanyato, gamay pa ko, naglayas-layas ako sa balay. Tungod kay di lagi ta magpadisiplina, hangtod dito sa kanang wala kay giya sa imong ginikanan. Nakakatuon kong binuang, hangtod nagkagrabi. Mo to hinungdan nga nasulod ko sa grupo sa Batang Mindanao, nahimo kong leader ni ining Batang Mindanao, sulod kong prisuan, gawas, kay makahimo matag krimen, gawas sulod, mao to nga ako siyang gisaysayan, mao to ang busy sa akong kinabuhi. Say busy, ako kanang before Christ pa. Kaya naman tayo mga before Christ, atong before sa pag-intervene sa Ginoo. Actually, ang Ginoo, ga-intervene na sa Ginoo, sa tao, kita lay naga-excuse, naga-dumili. Mao ba? Kabalo mo unsay ingon atong presidentiha dito, siya, ay, brother, wala gi mission magpalig-alig sa imo og dawat. But because I'm reading the life of Moses, kining kinabuhi ni Moses, maurigid ni ang iyang mo'y naghatag kanato og inspirasyon. Inspirasyon nga kining kinabuhi ni Moses, ay gisugo siya sa Ginoo, gani si Moses adunay kahadlok. Ito nakauna-una ko. Motong nagpasalamat ko sa Ginoo mga kapaglaom. Nagpasalamat ko nga nakahinumdum ko sa kinabuhi ni Moses, mautong wala ko, by sa grasya sa Ginoo, wala ko gibati o kanang discouragement, naay gamay nga mga discouragement, pero dili gyud ingon nga totally mo, nakahatag ka na kong inspirasyon, motivation, pagdasig, nga dili ko mubiya sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya nakainumdum ko sa gisulti, sa nagdala sa ako sa Mountain View College, tunay nagdala sa ako sa Mountain View College, kay siya to'y siya to'y hinungdan, nganong nakabalukos kamaturan. Siya naghatag ka na ko, o siya nagbansay, nagtudlo, nagtanan nga mga bulaton sa iglesia, unsaon nga makaapil kita. Muto siya nagdasig sa ako, nag-inspire, nga giganahan ko sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Grabe itong influensya niya itong tawhana. Mao itong balik kong eskwela, after sa akong baptism, mga ni-eskwela ko, kay ila kong gi-encourage kami eskwela. Wala akong nagtanaw sa akong edad, wala akong nagtanaw sa unsa akong sitwasyon, basta kay mo eskwela ko, kay nang eskwela naman po itong motong ni balik ko pag-eskwela. Sa diha nga, nitong panahon na nakalimot ko sa akong sitwasyon, nakalimot ko sa akong estado sa kinabuhi, nakalimot ko nga kriminal ko, nakalimot ko nga usa ko ka ex-convict, ang akong naa sa akong una-una is ang kalingaw, ang kalipay sa pagbuhat, puno sa paglaom, puno sa kadasig, puno sa kalipay. Maura gito'y naa sa akong, bisan ang sirkumstansya nga dili man na siya mawala, wala na giusab sa Ginoo ang sirkumstansya,
ang nindot lang kay ang gisaad sa Ginoo, I am with you. Mo to ingon siya, I am with you always. Ug iya kong ginan. Tol, yun siya, tol. Moabot ang panahon. Iya po kong gi-mindset. Wa pa ko mo graduate sa Mountain View College. Yung ginan. Tol, mabot ang panahon nga even ang mga tao, even our leaders, dili mo tuo sa imo. Nga nausag ka. Moto'y na mindset, motong wala kaayo ko na discourage. O kining kinabuhi ni Moses, mo'y naka-reinforce ni atong iyang gisulti. Naku, tinuod gid ay. So moto, basta, miyon siya, basta naay tao, naay sibahan, naatay trabaho. So, gikan dito sa Lain David, pipalik ko diri sa lugar. Mura kung si Moses ba nga, nilayas diri sa gayan, pero kipabalik, rapuday gyapon ko sa Ginoo diri sa akong yutang natawhan. Diri sa akong yutang natawhan, diri ko na sukamod, diri ko nagkahimo og dili maayo, diri nako nakontra ang gobyerno, og diri sab ako giunsa ko sa Ginoo. Gibutang rapog ko diri sa Ginoo. Munang kini ang kinabuhi ni Moses. Munang kung usahay na mag-alanganin ka, ni mga alanganin tungod sa imong mga kasinatian. Sumao ni si Moses, doon na siya mga excuses. Doon na siya masayos sa diya nga gitawag siya sa Ginoo. Bisan pag yun siya sa Ginoo. Ngayon nagigipasaligan sa Ginoo, I am with you. Ayaw kabalaka, kaya ako makiguban kanimo. Ang akong ngalan na authority, na ikahom, na influensya, di ka magabala, sigurado ka sa ako. Pero tungod sa atong pagkatawhanon, mga kapaglaom, dili nato malikayan. Di nato na malikayan nga mauna ang atong bation. Nga murata og inferior ta, insecure ta, dili na siya mawala. Tungod na sa nagpatigbabaw, usahay mapatigbabaw ang atong kahadlog, mapatigbabaw atong kabalaka, mapatigbabaw nga unsa bakaha, magduwa-duwa ta, atimanon bakatas Ginoo. But when Moses trusted God, ugma ato ning padayonon ang sugilanon ni Moses. Kay kung ato ni siya manumura o malanta, so dunay parto ni ining ni Moses. Ugma sa gabi, ang atong topic is when God's called, He will equip. So tunaw na ito, giyon sa pag-equip si Moses, giyon sa pag nahitabo sa kinabuhi ni Moses, from inferiority, to, nga, doon na sa'y kadasig siya, doon na tayo kumpiyansa siya, from negative to positive, nga, iyang may respansya sa pagtawag sa iya sa Ginoo mga kapaglaom. So the life of Moses, the life of Moses, mo na siya nakanindot lang ni, kay ang Ginoo, istoryahan ta mo, nga ang Ginoo wala lang nagamit og mga balaang tao sa kasulatan. Si Joseph, minta si Joseph, butan man to Joseph. Bisag yun sa tintal, wag ito siya nakasala. Si Daniel was a servant of God. Was a servant of God. Limpyo, maayo o record. Walay bad record. Hindi, pareha ninyong speaker na naay daghang ang bisag unsa og daot ni, di na ni madaot kay daot na daan. Bitaw. Pag-abot ka Moses na issue, pero gigamit sa Ginoo. So ang ato, mga ingala, sa diya ang Ginoo, dunay divine, mo intervene siya, mo appeal siya sa, mutawag siya sa imo, gusto niya nga nakaipabuhat. Tubaga ang Ginoo. Tubaga ang Ginoo. When He calls you. So mahadlok ta. Inunumi, nagsaad siya nga, He will equip. We have to respond to God's call. Nga no, sultihan ta mo igsoon. When God intervenes sa imong kinabuhi, all your excuses, tanan nato kanang atong mga excuses, mga alibay nga sa atong mga tawhanon nga pagbati.
Gamhan ta nga sa pulong sa Ginoo nga mo ang iyang mga saad ato saligan lahi ang resulta sa iyo. Hindi. Remember, atong inumduman igsoon. Atong inumduman na. Remember, this is very important. Someone out there is perishing without personal encounter with God. Kinsa man ni siya si someone out there is perishing, dili ni maabot sa leader sa church, dili ni maabot sa mga ministro. Gi-assign ni sa imo, naka-assignment imo ni, ikaw ra gyud. Posible ikaw gamiton panalitan sa akong panahon kaniadto. Walay tao nga nag-approach sa ako about sa Ginoo. Unsaon nako pakibalo sa Ginoo. Unsaon nako nga personal ko do na ko'y knowledge sa Ginoo. Tanawa kinsa na siya. Maybe that someone is your friend, your relative, your classmate, your neighbor. Posible na imong parents na. Or kana imo ng anak. Or posible imo ng boss. Posible kauban nimo na sa opisina. Or kauban nimo sa negosyo. Wa gid nimo lugar sultihi, may tungod sa gigiunsa ta sa Ginoo, gigrasyahan ta sa Ginoo, makasasala ta, nagrasyahan ta sa Ginoo, kriminal ta, nagrasyahan ta sa Ginoo. Sadya ko nag-enjoy ko sa akong kinabuhi, nakalimot na ko nga sa ako estados, ako na hinumduman ang akong pamilya diri sa Cagayan de Oro. At that time, mga kaigsuuna, mga kapaglaom, dili ko pwede muuli diri sa Cagayan de Oro. Nganong dili ko pwede muli sa Cagayan de Oro? Ang tanan nga mga batang Mindanao, kanang itawag nilag BM29, pang-salvage. Na pakoy kauban sa una nga nagbaklay na siya gisundan, gipusil, patay. Gituktok ang ilang balay, pagdungaw niya, gibirahan, patay. Miingon ang akong magulang, Dong, ayaw nagyud og uli diri sa atoa ha, kay naa ka sa watchlist sa mga batang Mindanao nga patyunon ka. So, tungod kay I was convicted to the truth. Kini bitaw makabalukas kamatuoran igsoon kanang yung na imong gibati na nimo nga wala na kay mahimo ang Ginoo na lang magdumala sa imong kinabuhi. At that time, nawala ang akong kabalaka, kahadlok. Bisan, giingnan ko sa kuison, Tol, ayaw na bagyud o guli. Mao na iyang giingon sa ako, ayaw na guli, Tol. Kay kumuli pa ka diri. Kumuli pa ka diri. Wala na ka. Patay gi ka. Pero ang akong naa sa akong kasing-kasing, ug naa sa akong hunahuna, ang kaluwasan sa akong ginikanan, sa akong pamilya. Mao itong muli ko. Akong giingnan ang akong mga kauban dito sa simbahan, muuli ko sa gaya, kaya mauni ako tuyo. Og nagampo ko sa Ginoo. Before ko mianhi diri sa Cagayan, ibisita sa akong ginikanan diri sa Cagayan, nagampo ko, ang akong ampo po ni Ginoo, kung naapa kay tuyo sa akong kinabuhi. Nasayod ka Ginoo nga daghan ang tao nag-interes sa akong kinabuhi. O galing man ang imong kaubuton Ginoo, mapatay ko o maunsay may tabo sa ako, tagay ko kusog, pagtuo nga madawat nako kana. Nga mamatay ko diha, nga naa ako'y pagtuo nga na kanimo. Ay nagtuo ko sa ginaingon nga, it's nice to die when you are in Christ. So, kaya nga kung tuyo ang pagpahibalo sa imong grasya, kaluoy o gugma ngadto sa akong ginikanan. Nga sila imo usab kini silang luwason. So nibiyahe ko. Mauto ay akong ampo. Ginoo, kung napakay plano sa akong kinabuhi,
So kung na manggaling makaila sa ako, kung na makakita manggaling sa ako, dili lang unta to sila kaila. Kay nakasinati nako kaniadto mga kaigsunan nga upat mi kabuki pandakop. Wala mi gipusasan, gipang alambrihan mi ang akong kauban. Duha sa akong kauban namatay. Ako niabot pa ko og prisuhan. Kay may lang ganito kay dunay nakaabugar sa kuang PC babantong paniag. Nakaila siya sa akong papa mo tong matod pa nila na naabugaran ko, na arbor ako. Sumiyuli ko sa balay. Paguli na ako sa balay, akong gipanawag ang akong pamilya. Ako gisultihan may tungod sa plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Sa pagpatawag na ako sa kumuyana, tapok sila tanan, tingala sila. O sukad adto mga kapaglaom, ang akong ginikanan, 5 years later, I was baptized 1985. 4 years later, ang akong inahan na baptized. 1991, 92, ang akong amahan na baptized. O uban sa akong mga igsuon, midawat sa kamatuoran. So, if we will not respond, muna ang punto na ko dili, if we will not respond, kung naana kanunay ang kahadlok may papatigbabaw sa ato, inferior ta, minta, di ta kabalo sa bulaton. Igsoon, what happened to those, kining niya sila, nga, kining niya, someone out there experiencing without personal encounter with God. Maybe that someone is your friend, your relative, your classmate, your neighbor, your parents, your children, your boss, your office mate, or your business partner, or even your wife or your spouse. Kung dili ta magpagamit sa Ginoo, ang Ginoo gitawag ka may tuyo. Kanang mga excuses na to, ato ra nang ihatag sa Ginoo. Kaya Ginoo, hapit na siya maabot igsoon. God is about to, madunggan na to ang tinaguktok niya sa gangahan sa langit. Sa iyang pagbalik, still, what or why you are still waiting? Respond to His call. Mga kapaglaom, nining gagabi yun. Hangyon tamo pag-ampo, uban nga nako. Kanang mga excuses nato sa atong kinabuhi, ato na itugyan sa Ginoo, ug atong saligan, nga ang Ginoo, doon na siya'y gisaad nga makig-uban siya. He will stand beside us. Para ang atong mga higala, relative, kaila, amigo, na maandam sila sa pagbalik sa Ginoo. Kaya kung dili nato sila maistoryahan, walay basihan ang balang espiritu sa pagkonbiktar kanila. Kung dili nato tamnan sa liso sa kamaturan. Kanang atong mga excuses, ato na hihatag sa Ginoo. Aron ikaw ug ako mahimong channel ngadto sa pagkaybalo sa uban nga ang Ginoo nahigugma nagpakamatay kanila ug ang Ginoo gusto sa muluwas ngadto kanila. Mga igsoon, magampo ta. Dalaygon ikaw Diyos sa walay katapusan. Ginoo, panalangini katong naminaw karon, nagtan-aw karon o Dios niining seres. When God intervenes. Ang mga excuses na mo, dili kini mo hinungdan. Kadili kami makapil sa bulaton nga imong ipasangon ka na mo. Among tuhuan nga ikaw makiguban ka na mo, magatabang ka na mo, sa diha nga kami, musanong sa imong pagtawag. Kay dunay mga higala na mo. Yan nga matay ang uban, wala pa kay balus sa kamaturan, wala kay ila kanimo. Hinaot pinagi ka namo, O Diyos, imo kaming gamiton, nga ikaw hadul na mo balik. Salamat, O Diyos, ikaw magatubag sa among mga pagampo. Panalangini ang among mga kapaglaom. Panalangini ang among kalibutan karon, O Diyos, na nagdungaw sa kakuyaw, krisis, kalamidad, nagkalinay, linog, sunog, uban pa, lantugi niya sa politikanon nga kahimtang. Kalisdanan, nasayod kami Diyos nga dili kami dumadayon diri sa kalibutan. Ug amo ka nang paabuton ang imong pagbalik kay mao kanay sulbad sa tanan namong suliran diri sa kalibutan. Amo kining gipangayo
sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.